kabalaan-balaan ba? Ang balaan mo ng Kristohanon. Na diin giugasan na sa dugo sa Ginoo na balaan ang tana, pero sa utaman wa pa man gyud nagbalaan. Arita dili sa atong Revelation sa 13, 10 kings to, or at horn, 10 horns. Namatod pa niya sa verse 8, and all that dwell upon the earth shall worship Him, whose names are not written in the book of life of the Lamb, is slain from the foundation of the world. Kato daw ang iyahang makabiga, katong worship sa iya, kato lang nga wala may sulat sa basaw sa kinabuhi. Mao na problema ron, usaw na ito pagkibalo, isa pagmuingon sila, pastor siya, rimiri siya, pari sila. Usaw ni mo pagkibalo, ngay mo ngalan, na isulat sa basaw sa kinabuhi, aron dili yung ka mo worship sa mapintas nga manap, mao na usa ka utang atong pangayon sa Ginoo, tanaw na ito kung doon na bagay, mga pamaagi nga may sulat atong ngalan sa basaw sa kinabuhi. The verse 5, and there was given unto him a mouth speaking great things, and blasphemies, and power was given unto him to continue 42 months. Upat lang na 42 months na, tulog ka tuig lang na. Ugto nga. Pero kay gamay lang panahon, dali lang panahon, di na ta problema. Mana yang giingon din sa Revelation chapter 13, verse 15 to 18, nga siya hatagang og power to kill atong mga tao bisan pag mag-worship o mapamarka o matyon ng giapo dahil niya. Ano man ang dili mo simba, mahay ganit ta kung dili ta kasimba, di ta patyon sa Ginoo, di ba? Kini mapintas nga man kung di ka kasimba o di ka magpamarka o bisag nagpamarka ka o nagsimba ka, pag dili gani ka tuman sa iyang balaod nga din, ting simba na ron, patyon ka dito. Pero si Jesus Christ tungod sa grasya, tagaan gyapon ta niyang chance, pero kining little chance nato dili na ko makaingon nga ang Ginoo grasya pa, wala na ihalad alang sa atong sala. Mao bitaw ni last na ni, mao bitaw nang kung nangalagad ta sa Ginoo tungod ng panahon, giingon nila ang Ginoo karon na mao ni ang atong pagila sa Ginoo. Gisulti sa Biblia sa panahon ni Joshua, niingon siya di mo kaalagad sa Ginoo kay ngano man siloso siya og balaan. Mao to yung judgment sa tanan mga nangalagad sa Ginoo o di ka kaalagad. Judgment na niya, di yung ka kaalagad. Nagsulti na siya. Gi-execute na, kung ikaw dili gyud ka andam, di ka magtanaw, makaingon ka, uy, nangalagad ko sa Ginoo, wa ko kabalong nga nagsilos diyan Ginoo. Di ka kaalagad. Mo na bantayan nimo kung mangalagad ka kay dunay judgment, di ka kaalagad kay ngano man balaan o siluso ang Ginoo. So therefore, kung mangalagad manggaling ka, kinahanglan ayaw pa silusa ang Ginoo. Pagbalaan. Abi nimo kano sa magsilos ang Ginoo, ningon si Apostol Pablo nga din, kamo nag-provoke na ako. Sa asa nato na-provoke ang Ginoo? With jealousy and unholy. Kanang pagpa-jealous nato, kanang di ta magbalaan. Ano si Apostol Pablo, present your body holy. Kaya nga naman, ang Ginoo ma-provoke, labi na kung magsilos ang Ginoo. Para na, magsilibrar ganita sa simbahan. Hinay kayo ta. Pero about gani sa Domingo nga naadyan, para na, mato ta sa simbahan kay Mother's Day ron, aabti kita, magdala pa tag mga bulat, magdala pa tag mga gasa, kay nga naman, dalo na ta simbahan. Pero kung wala, kung sa Ginoo lang, normal lang, awagin kay dalon, nibisa na itong mga offerings sa Ginoo, huwag kita yung madala, kaya nga naman, kung inong dan ang Ginoo magsilos sa mga nangalagad, o nang sa di mo kalagad kaya ang judgment. Karon ikadua, atong pagkita sa Ginoo, nga naman, mercy and grace. Salamat na kay love. Ang Ginoo karon dili na judgment, love. Unang paimus na nato ning panahon tungod sa iyang gugma. Kanya nawala na yung gugma karon kay nga naman ang grace. Yan naman gitapos, pero nag-extend siya sa Israel, nag-extend siya of little space of grace, an extension of mercy. Nga naman aron atong i-build up again ang iyahang balay. Kanang kingdom sa Ginoo. Ang ika-upat o ika-lima, suman ining love. Muna yung gingon punishment.
Pag mangalagad mo sa Ginoo, punishment. Karon kung di mo katarong pagpangalagad, kung atong binuangan ning atong pagkakristuhanon, binuangan nato ni pulong sa Ginoo, aton pa niya how much more you supposed to be punishment if you insult the word of God. Kung i-insulto lang nimo ng pulong sa Ginoo, unsa may inyong naibawan nga i-punish? Ang Ginoo manimalos, recompense, mo recompense yun na siya. Kunya di lang kay recompense, mo nang ningon siya, vengeance is mine. Ayaw mo panimalos, kay once gani magbinuang na sila, ako na bahala na. Huwag ito nang batayan na natin. Samtang love pa ang Ginoo karon, nga di pa moabot ng punishment, may musla na ito kung pangalagad sa Ginoo. Mo na yung gingon din sa Roma, chapter 7, verse 14. For we know that the law is spiritual, but I am carnal, sold under sin. Ingon pa ni Pablo. Kaning karnal, moning Kristohanon nga, kalibutanon. Ang meaning sa karnal na di sa kalibutan na. Muna yung gingon na. Ang gingon niya din ni Pablo, kita nahibaw, matod pa niya, ang balao daw kuno spiritual na. Matod pa ni Pablo, but I am carnal, sold under sin. Pero ako, kalibutanon nga, nabaligya ko ining sala, is kalibutan, kunay kuyaw kayo. Roma 8:1. Sa iyang gingon diri sa Roma 8:1-11. There is therefore no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of the sin of death. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending His own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin, condemned sin in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. For to be a carnally minded is death, but to be spiritual minded is life and peace, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Tanawan. So then that are in the flesh cannot please God. But ye are not in the flesh, but in the Spirit, if so be that the Spirit of God dwelleth in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. And if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the Spirit life because of righteousness. But if the Spirit of him that raised up Jesus Christ from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by the Spirit that dwelleth in you. Kaning mga kinabuhi nato amo ni giingon ni Apostol Pablo. Kanang mga carnal minded, kanang kalibutan ba? Ang carnal, ang meaning sa kalibutan is kanang butang diri sa kalibutan. Ang yang una ba butang na sa kalibutan mo ni carnal. Dalatod pagkasulti mga worldly Christians. Manang giingon ni Apostol Pablo. Kanang carnal Christian nga di ang iyang hunahuna unod nun. Kaya matad pa niya diya, kung naagani diya sa inyong unod, dili ka iya ni Kristo. Mabitaw na nga, wala na condemnation tong tao nga wala nagalakaw. Nasubay sa unod kung dili sa Espiritu, dili na ka mahukman. Dili na ka maunsa, dili na ka madaot kung maglakaw lang ka diya sa Espiritu. Mabitaw na si Kristo nagpakatao aron iyahang patyon ang lawas. Nagpakalawas siya, aron patyon ang lawas. Sa unsang pagkaagi nga, gipatay niya ang lawas, pinaagi sa pagparansang sa krus. Pagpatay niya, patay na po ng lawas. Sa diya nga namatay siya, ang katong tagiya sa kamatayon, iya tong gibawi. Din ang Ginoo wala pa nagprotektar sa tao. Bisag yatag na niya ang grasya,
Kaya ang tao, wa pa man nabuhi, wa pa man nagbanhaw, although nidawat kang Kristo, pero wala isipan niya nga na born again siya. Gidawat niya si Kristo, unta ang nidawat kang Kristo, born again na kaya ang na born again, nabanhaw na manggod na. Kumbaga tawa, na-resurrect na unta na. Pero kay wa pa man na-resurrect, kaya nga naman, ang ilang mga una-una, dili pa man sa kalibutan. Mga bitaw ni kining time, kung kining time man ang gihatag sa Ginoo pang kalibutan ng gihapon ng inyo, nga din, kinahanglan pa mo mga butang diri, manang gingon na condemnation. Kay katong naglakaw subay sa unod, kalaban to sa Ginoo. Kalaban yun na sa Ginoo. Mo bitaw na di mga panahon na ron, naglakaw ta subay sa Espiritu. Naon sa to paglakaw subay sa Espiritu. Matag Domingo mo anita mamino ta sa pulong sa Ginoo, nya katong pulong sa Ginoo nga atong nadunggan mo to. Buhaton. Aron ang Ginoo, kao ba nato? Aron ningon siya nga wala na condemnation, wala na, dili na ka mahukman, dili na ka maimpirno, dili na ka makabig ni siksik. O bito hinungdan nga din, musulot na diya sa balay sa Ginoo. Nga mao ka na ang gitawag niya. Kining balay sa Ginoo, ato ra ning isultan which is the kingdom of God. Mo ning gitawag niya nga spiritual. Mana yang gingon din eh. Kanang carnal Christian na mo ni. Sa 8 and 13, chapter 8 verse 13 and 15, ingon pa niya, for if ye live after the flesh, ye shall die. Kung nagkinabuhi mo sa unod, dapat mamatay mo. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Kung inyo yung siguro nga din, kanang inyohang lawas ba, kanang sa'yo na gitawag ko, mortify, kanang gipatay yun ninyo ba, kanang wa na gyud mo naghuna-huna aning mahitungod sa lawas. Para for example, isulti na ko nga din, kanang mga butang ba nga din, wag yun ninyo hugugma ba. Kanang, kintay, naamoy butang nga mahalon. Nya kanang inyong butang nga mahalon, o importante ba ninyo, mga gadget ba na, nya, mga hulog lang diya, kay gihulog lang sa katao. Maglagot ka dayon, kay nga naman, tungod sa butang, kay mahalon na mo na akong gingon nga, nagkinabuhi, manggod mo anang butang na. Mo nang masuko ang tao ba? Mo bitaw na nga dilita daw dapat kanang magunahuna ng butanga, bisag mga unsa na sila, bisag mga unsa na diha, bisag mga buak pa na mga baso nimo diha. Ayok kasuko kay kana kalibutanon lang na. Ay was gani masuko ka na. Mo nang giingon na pakasaunod kay kanang butang. Unod nun man kana ang iyang giingon. Mo na iyang giingon i-multiply gid na. Kung ikaw daw, but if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body. Kung ikaw na sa Espiritu, patya gyud na ang mga buhat sa imong lawas. So may buhat sa atong lawas, ingon pa niya Apostol Pablo diya sa Galatians siguro to. Dayag kayo ang buhat sa lawas. Bahak-hak, kanang lipay-lipay ba? Party-party dito. Ubang ka Christian ka niya. Manubang ka sa kalipayan diya kay nganong nalipay mga party gud ninyo. Mo nang giingon nga pangunod lang na. Inom-inom, mo na yang giingon. Matod pa niya dito. Kasuko, kapungot, kasina. Galatians chapter 5 verse 1 na siguro na dito 22 o 23. Mo na yang giingon. Nga di napakay mga kalibutan nga pagbati ba. O na ako masuko lang ko kung dili tumano nila ang pulong sa Ginoo. Mo na masuko ko sa balay. Pero kanang masuko ko kanang nakuan ka, bahala ka na. Di ko masukuan na. Mga buak na mga butang diya. Masuko ako, daghan na sa China na. Daghan may China, bilin China, makapalit mo kadayon, di ba? Muna nga, wala ko nagunang-una na kay nganong man, gusto ko magkinabuhi sa Espiritu. Muna gusto na ko patyon yun na ko na. Ugmatod pa niya, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Muna hinungdan, nag-ampo ta sa Ginoo, kaya naaman ta sa Espiritu. Muna ang tao, di kabalo ng ampo. Patakala na siya ampo. Kaya nga naman, gitudlo man gud nga kung ang pag-ampo, mangayo ta Ginoo, tabangi ko Ginoo, mula ka tabangi, which is day, dili day na guide sa Espiritu. Sabi naman sa pag-ampo niya sa Espiritu, ang atong pangayon, kanang spiritual things.
For example, kanang mga pulong sa Ginoo di man ta kasabot, di mangayo nato na sa Ginoo, Lord give me understanding, wisdom and knowledge. Mabita na si Solomon gisampol, gisulat si Solomon diri mo nang nahimo siyang dato pagkaayo, kay ngano man wa siya nangayo sa iyang kinabuhi, wa siya nangayo sa iyahan pagkadato nga muuswag pagyud siya, ang iyang gipangayo abi nimo unsa? Wisdom, knowledge and understanding unsaon pagkinabuhi bilang hari sa Israelites. Mo na iyang ipangayo, mo nang ningon ang Ginoo kay wa man ka nangayo kinabuhi ug kaswagan nimo diri ni kalibutanan, ihatag man gyapon ako na sa imo. Mo tanawa. Ano ayaw mo pagnauna ni mga butang? Pangayo ang gusto sa Ginoo, Lord, mo ato ko sa simbahan, tudluy ko unsa imong kabubuton. Gairi ko dili, mo bitaw na kung wabot na gani ang Domingo, una na Ginoo. Aron wa kay makalimtan diri. Ayo say mo anita din na kay nakalimtan. Dili ka wurtian ako na kay nakalimtan. O bitaw na nga, Sabado pa lang sa gabi, na kung ang say angay sa Ginoo. Aron ang Ginoo malipay. Aron ang Ginoo mugiya nato mo na mga karnal Christian. Ang ato bang wipo nabi niyo sa tinuod lang kini nga atong pagka-Kristiyano dili ni may tungod sa kalibutan na mga butang nga nanrita kun dili kini magdumala pohon niining kalibutan dumala ang ngadto sa impierno. Mao bitaw na nga matod pa niya dito ingon pa ni Peter ang gisulat dito nga nangutana si Jesus Christ Pedro unsa may pagtuo nimo nako ningon sa ikaw ang anak sa Dios ang Mesiya mo tuninungdan ningon si Jesus Christ. Pedro, upon this rock I will build my church on you. That the gate of hell cannot prevail, dili makapugong kanimo bisan pag dako pa kayo ng gate sa hell nga diin ikaw ganahan kamo adto. Dili na makababag nimo. O bitaw na kita kinalagat sa Ginoo. Ang ato ang wipong dili ni abot inibutan. Kun dili ato manahuna ba kung unsa ni ato manahuna. Ang ato nauna man gud puro kalibutanon. Wala ta nagunahon ang Ginoo mo balik. Siguro kung inigawas ninyo ining simbahan, wa mo kay balo nga di ng Ginoo naghatag og provision nato. Unang baliwala wala ninyo ng provision. Wa po trabaho ang Great Tribulation mo 666. Mo bitan ang animo sa simbahan kay mao ni ang provision. Ang church, ang balay sa Ginoo, mo ni ang kingdom. Tanan mga simbahan, that is the kingdom of God. Unya musulod ang Ginoo diha sa mga simbahanan kung doon na diha ang righteousness. Kaya ang Ginoo mo entron lang sa righteousness because ang isipter sa Ginoo, righteousness kanang baston ba sa hari nagdala-dalag baston na bilang hari mo na ang isipter diya ang one jud righteousness mo na magbuhat ng righteousness. 1 Peter chapter 2 verse 11 no. Dearly beloved, I visit you as a stranger. Atod pa niya, and pilgrims abstain from the fleshly lusts which war against the soul. So, matod pa ni Peter, ako, mga tinigugmang igsoon, ako nagahangyo kaninyo bilang kamo estranghero o pilgrimage. Sa tinuod lang kita estranghero ng kalibutan. Kaya di man ito tigag kalibutan, di ba? Mutuo ba mo nga di mo tigag kalibutan? Ang tao, ang Kristiyano nga mutuo nga di siya tigag kalibutan, ano ang tagalangit man siya? Gawas, kung di siya mutuo sa langit at taga-impirno ka. Ay wala gay magpabilin din sa kalibutan. Mabot ang panahon, wato taglangit, wato tag-impirno. Bilang daw kuno ikaw estranghero, pilgrimage, lumalangyaw dili, dihain na ninyo ang unod ng pangipo. Apa mo igipangipo? Basi, pag kumanining COVID na apa mo gusto at tuha. Ayaw na. Maya ko hangyo ninyo. 4 months na lang. Pat na kabulan. Kung pitaw na to na every Sunday, 16 days na lang na. 16 Sundays. Kung ito na mutana po, Ginoo kano sana ang sugod. Kumiyaging gabi ni nato yung mga mind ni now na. Magsugod lang ta. Pero ayaw isipan nga, wala, ang importante nga din kita, prepare na. Di ba matakabalo sa panahon, di ba? Kung kano sa nagsugod, o parehaning pandemic, no, matakabalo. Kaya kung kubalo pa lang ko, ay mamalit ko daan og mga lansa, mga gamit, yung panday-panday ko sa balay. Wala ko kabalo daw, di na mo ko kapalit. Labi na, kining wabot Great Tribulation. Mabita ng mangandam ng tadaan. Nga din ka ng provision nga. Bisan mo abot na, taliwala, ining 666, ang Ginoo nagatag og provision. Nga din, aron kita, makalikay anak, kay dili ta gitugot anak. Mo na yung gingon din sa Galatian
Kana manggod ingon sa Galatians chapter 5 verse 16 and 21, ingon sa Apostol Pablo, kontra manggod na sila. Once kang muani ka dinhi unod-nun ka, wag ka naguna-una nga kinibalay sa Ginoo, niani ko aron maminaw sa pulong sa Ginoo, niani ko kay ako iya sa Ginoo, niani ko aron pagpasalamat sa Ginoo, niani ko kay ang Ginoo mo na akong kauban bisan asa ko, niani ko kay ngano man. Anak ko sa Ginoo. Wala gani na sa imuha. Niani lang kagabaliwala lang na. Manang gingon nga wala ka sa espiritu sa Ginoo kay kontra gyud na. Dapat imong nahuna nga kung Domingo iya gyud na sa Ginoo. Walay muani gani kanang adlaw sa Domingo dili na ato, dili na sa tao. Wala nga ayo mo kadlok kay Domingo ron iya ni sa Ginoo mo bitaw do nagpractice ko Lord di ko madlok at ko ninyo kinano man. Iya mo gud ning adlaw. Ikaw nagbuhat ining adlaw unong adlaw ila bahala na to sila. Wala nga magtuon tag pagsalig gyud sa Ginoo. Adlaw ni sa Ginoo ani gyud mo dinhi kay ngano man ang mga anak sa Ginoo mo nang gingon sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Kinahanglan ang tao makonvince sa kaadlaw. Kay kanang tao nga na-convince sa isa ka adlaw nga lahi na sa ubang adlaw, mao kana ang nagpasalamat og nagapangaon diha sa Ginoo. Kay abi nung sa tinuod lang kita nang ani dinhi kay ngano man ang gugma sa Ginoo nag-banner. Natay banner sa gugma sa Ginoo. He brought me is to banqueting house. Banqueting house ni kalan-anon ni sa Ginoo. Ipakaon ta niya dinhi mo bitaw na kumani ta dili maghilom ta kay ang Ginoo nag-prepare og sacrifice para sa tuwa. Kay siya na invite na to. Revelation chapter 13 verse 6. And he opened his mouth in blasphemy against God, to blaspheme his name and his tabernacle and them that dwell in heaven. Mao ni siya ang 666. Namatod pa niya the dragon, receive the mark mo niya, mag-receive tayo ni. Munya ang iyag yung kuanon, kabigon, kining gitawag og carnal Christian. Iyang i-deceive ning tibok kalibutan. Munya ang mas deceive ini katulang mga worldly. Namatod pa niya sa Hebrew, iya ning kabigon ang mga church. Unsa nga church ngayang kabigon? Matod pa niya ang makabig niya. Sa Hebrew chapter 9 verse 1 to 11, no? Then verily the first covenant had also ordinance of a divine service and a worldly sanctuary. Kalibutanon nga simbahan. No? For there was a tabernacle made the first, wherein was the candlestick and the table and the shewbread, which is called the sanctuary. And after the second veil, the tabernacle, which is called the Holy of All, which had big golden censer and ark of the covenant overlaid round about with gold, wherein was the golden pot that had manna, and Aaron's rod that budded, and the table of the covenant, and over it the cherubims of glory, shadowing the mercy seat, of which we cannot now speak particularly. Now, when these things were thus ordained, the priest went always into the first tabernacle, accomplish the service of God. But in the second went to high priest alone, once every year, not without blood, which he offered for himself and for the errors of the people. The Holy Ghost, matod pa na, this signify that the way in the holiest of all was not yet made manifest, while as the first tabernacle was yet standing, which was a figure for the time the priest in prison, in which were offered both gift and sacrifice, that could not make him that did the service perfect in pertaining the conscience. Kining simbahan sa tinuod lang, naghalad yun ta, mo ni ang ordinansa, mga tanan, na gani candlestick o mo ni simbolo, wala lang tayo sobre dili. Kaning tanan is worldly lang ni, kalibutanon lang ni, nga din ang mga pare daw magbuhat